ulam namin kanina ba? Kapyak. Ang daw. Wow. Sundan ako dito. Kanina guys, hindi makakain. Kasi may makain. Ayaw lang
sabi sa hula eh. May mag-order. Yeah. Yes, gusto sa rin karon kay naadin mga laro. Gusto naman. Iana na lang dito. Kayang dako na lang imong isalod. Ay, nakapadyo ba? Kumita ka to, ay bawa. Tapos sila kuha ko sige. Mura man. Napanggal ba ng tarong yung isa? Murag labot din. Ara o. Duwa ka ice cream at tata. 15 raman. Duwa ka 15. Mababa. Batanon. Isang negosyo eh, no? Working lunch kami, working lunch. Sarap pa naman yung lumpia. Ibang lumpia na naman. Karne at saka toge. Tapos bihon. Bihon, sarap. Parang ano, special siya. It's may tofu. Tofu. Special na pancit.
Back to reality, kain. Uhaw na uhaw talaga ba? Masarap ng malamig. Masarap malamig. So, kaya. Hindi ka mag-cooking. Naisip ko lang ako. Pero para din ito. Sakit ka niyang ulo, ano. Basta ganit, masubra ka, press. Kapag ganun. Pero ginatukok nga ako ito. Toto. Kain ulit, guys. Nag-serve o ka ng nag-order o ka ng halo-halo. Stop na. Ngayon siya na itong negosyo ka. Kaya natin, mahalin. Guys. Wow. Ay, sarapi. Kaayo ang gaan, pepino. Halang kaya mong sausawan? Sausawan na mo. Ay, nayabo. Ang tuyog, ibutangan ang chili sauce. Ang chili sauce sa kanang siumay. Nagkahalang. Ako eh. Kaya. Wala ka pa ni Udto pa si Inday. Wala. Practice na to. Ito mas ba? Sarap pala ng soft drinks. Pag nagsalang ka makainom ng soft drinks. Isip ko na ko sa kanang sili. Question. Morning mo, Mukbang. Manghod kaya natin eh. Usawan naman nilang makita. Ha? Ano mo? Napag chicken, oh. Chicken manok. Chicken na manok pa. Daghang ding salamat sa tanan nga mga nag-subscribe sa Nining Payat Vlog. Karon 85 subscribers na gyud ko. Wow!
Wow, palakpakan. Tagtuan ng big na. Going to 100 na. Congrats. Support guys. Para madungagan ta. Okay. Sige lagi ako kaya nasa likod ang kanang Kaba-kaba baka makakaon ito. Open pagyapon na mo ang restaurant. Ngay nagatig out order. niya nagluto-luto. Busy gyapon me. Ang paniod to. Alam kayo kay nag-celebrate na, gamukbang pa, nagnegosyo pa, Nakahalin pa. muda to ay. Ang God's will. Mudato ta guys pag mudungag mong subscribe sa kuha. Kay makakuha na ta na. Ang to sa mga bukid-bukid. Promise na mo guys pag kanang mo kuan jud ang among YouTube channel. Gusto na mo kay mag charity me parang sa mga parente or mga friend na mo nga mga naglisod. Mao jud na yung una na mo nga tabangan. Kana sila. Gusto ko mag-indog og charity. Charity for the poor. Pun pag malaghan na atong kuan. Bilong pamanggod ta sa poor. Okay na ta ni lolo. Pag okay na, Bilong na monetize ta. na ta. Una. Pwede na ta makatabang. Monetize niya. Daghan mo watch Na, padungag yun na siya. Dami kayo. Kuha ganyan 671. Ayaw po mo kalimot guys, i-subscribe si Seaman's Wife Diary. Mo ni akong sister. 300 plus na lang akong kulang ba? Siya Subscribe ang na mo. tudlo sa kuha nga mag-vlog. Subscribe na mo para madugang sa kuang subscriber. Para hit na tagkuan 1,000. Mag-ice na lang ko no para dili kay kuan. Libutangan, pumagay na akong tubig niya. Naana ra kadagan ang ginainom na ako Para pagkuan. dili kay siya nga kuan ba, dili kay siya Tambal ba sa kailong. drinks pa siya. Drink kay ma-feel man good nimo kung mag-inom kag soft drinks murag na-hit na nimo ang limit kay mo sakit-sakit naman ang mga gilid-gilid. Masubrahan. Pukon na lang sa natong hugason kay. Kaya. Maglingkod daw niya kung mumugas ka. Kuya nang sige ginahina-hina man naman ng hugas. Kurug-kurug na tong kamot. Luto, tapos hugas. Kan pa bet na ng luto. Ay, mo lagi akong dahil sa kindi. Nagpapot akong lupa. Okay. Ako. Dami kayang ko. Huwag na kayo. Bugno yun kayo. Dili ni siya sponsored ni Coca-Cola ha. Kami nagbayad Ipalit. O tabunan nato si Lolo Cook. Para wala. Namalit. Malit may sa tindahan. Ninining Payat Vlog. Mag-live ka. Kita ramang doon nagmukbang. Wala. Kita rin dyan ang nag-celebrate. Wala sila. Wala sila nga. Busy. Celebrant. May nabisi po, may kay ulat na mga customer na mamalit. Kalayaan po, hinahinay na aming mga abot.
Kaligo sa guslang dagat. Siguro nag-outing. Di ba bawal mag-outing lang? Una sila sa ilang balay, busy sila. Di ba dapat mag-swimming ka? Bawal man ang Swimming, KDCQ. swimming sa sakyanan ba? Ay, oo. Lisod man kaayo. Dapat kung mag-swimming ka, mag-rest day. Kay open man sa among restaurant. Dapat i-close para makaligo eh. Milk tea and resto bar. Milk tea and restaurant. Alam kayo. Alam mo, may gusto ang pagkaon kay libre. Libre kaon. Sa kamang nag-activate kay mga lain ng akong tiyansa, nabugnawan. Ikaw rin nag-ingon ng milk tea ka. Lami kayo ba? Lami kayo sa kay bugnaw. Taod-taod kay lahi na. Ang kapanot. Diyan akong tiyan, gabi gani. Walay undang-undang akong kuan. Pero lami among milk tea guys ha. Palit mo tag nag-promo mi karon guys, tag 100 among milk tea. Any flavor. Nanay mga nakaabil. Nanay na una nga naka-avail. Open pa mi. Until magsarado ang tindahan. Hanggang Ugma, balik sa presyo na ta. back to original price na 85 buy one take one. Di gyapon, wag gyapon pilde. Pero dako ang difference niya ha. Kung tulo 100 nimo. Baka mo pa rin kag duwara. Naku, mong masay. Naku, ano sa ako. 35 pesos din. Nakuan sa hermit. Nalakra. Bantog ra ingon nimo sakit imong ulo. Murag ituok ba? Ang ako aga ni gibutang nako diri dapit oh. Dili diri. Goot. Tayo. Nako man akong ulo. Kanang murag siya, kanang murag di ko kaginawa. Nanay mga gipang bati. Good. Asay ka ng kuan. Spirit. Spirito. Alcohol. Napaguro diri ang kuan ay. Iskay asa Kung sa na. isda, sakit pa man. Asa di si Iskay? Ba't kita Nagigda dito. Hmm? Nagigda sa tindahan. Nabuyan na ba? Ay. Napag yun di ay nakabutang. Ang tugra sakit. Kaunan ako ba? Nagkinamot mo ko natunok ko sa tilapia ganiya. Ata di ka dapat nagpadulong nga. Nasa klot? Inday? Oh. Oh, practice. Kanta. Pati paniud to ba? Panikuntis na? Ilang practice? Oh, Kuntis doon na. barangay guro May na. barangay. Barangay. Kanta? Siyang magkanta, si Ken ang mag-compose. Na naman sila. Pwede naman kaya ang ihang kuan, mula naman siya 15. Hindi malata sa height. Way bird anak. Naman sila Asle. Taas na kayo mukbang. Pinaspasay na. Sarap. Lamit, mag ginahinay, no? Matunog. Gani pag paniud to ay pamahaw. Dugay kay ko gusto na ko dugay ko man. Ang mahal yan. 6 times 6, 2,600. Tapos, 700 ang 5.
Private na mo. Private na. Dati kay namin, tag 300, 500. Testing niya sa kanang sumuso. Berat naman. Ayaw nang papustiso lang. Matulog. Tanggalon man kung matulog. Maglakaw-lakaw ka. Pareha sa tong sa MJS ba? Natulon. Ayaw. Ayaw, tingipon. Wala mong good tayo maglakaw nga Nangayog sponsor oh. magpa-sponsor sa kwan. Project Sira Smile. na. Sira Mga- na ang ngipin. Mapareha ni kang papang ba? Pangam. Baka Isang naman. ngipin. Isang ngipin lang. Isang ngipin lang. Makaya pa man na siya kuan. Sunod din na kaya makamukbang. Kaya naubos na yung ngipin mo. Hindi ba yung taong daot ng ngipon? Asa masugdan og daot gamay. Matakdan na ng uban. Dapat dalion gani daw. Yung kaimday, dagan ka atong pastahon yung kaimday ba? Yan lang ito sa sumusun ka. Lami. Hilap ko mo. Yan lang kabugmaw. Murag ka ulan nun. Gi-bless dyan ang adlaw karon. Bless din. Araw ng papa. Kung na nagkadimaw ang kuan paligo. Naana naman ako ang uban. Dito sa likod. Dali naman ako mag-unya, ganang mabugnaw-bugnaw ng kamot, babalag ng kalat-kalat diya, unya ng ugasan kay ang kamot. Kani, ano na lang ikang inday unya oh. I-rep lang, parang bugnaw. Ito na mawad ag espiritu dayon. Ako, sino kami naman? Hindi ano naman ang cake. Hala, napatay putas gani. Ang putas, madako to. Kanihara to ba? Kaya na lang niya. Mulay na po. May na po namin kung anong kaunan. Oops, nakukuha. Di padaklay na po ng mga buwan. Main na pagkaon. Hindi ko na nakagawa. Palay ni Lord. Hindi na. Wala, natabunan na itong ilon. Slice na. Kanina po pa. Fries o kanang nachos. Ang fries, nalata na. Dagan ba lang kasi ba ang tiyan? Napay-napay yan. Ito ano na kasi na. Napangits. Binili lang siya gulong. Utla lang ikog. Okay naman sa iyang ikog. Ay ulo, dahil ulo. Ano naman lang. Gamit naman, hinoon siya ng dalanay na. Ang price. Kinaman siya palaman sa ibabaw. Nami jud siya no, kanang nga kuan. Mayonnaise ba nga klase nga mayonnaise. Nami. Tapos natong cheese nga cheesy. Ano siya? Pwede kayo.